Na, gilo kay nas pamati, day, gilo kas pamati. Hi mga season orbs! Simulay na sad ni! This weekend, we are celebrating the best people in the world. Our mothers, momshies, nanay, mama, o unsa pa na diha, mudrabals. Asus! Hi, Malaya! Top-notcher sa pagpangga, manya cum laude sa pag-atiman, pero usahay, Dean's Lister sa di sila when it comes to savagery. Because usahay manggod, ang mga banat ni mama, sakit sad, uy! Here are 5 things Bisaya moms say. Ma! Asa akong red na bag? O katong kuan, pink na ko nga jacket, o katong pugong na ko na butterfly! Aw, unsa man na Malaya? Ay, akong red na bag. Oh, very good. Unya, unsa man na si mong ulo? Hala, bag-ura gani kong nagsimba, nakadungog na pod kong sermon. Ihapa ko na ni. 3. Tani? 2. Aw! Okay ram di mong mata. Anong di ba ni mo gamiton para pagpangita si mong mga butang? Ha? Limpyuhin nagtarong ha? Unya sa sunod, kung mangita kasi mong mga butang, gamita ang mata, dili ang baba. Ikay award-winning seized. Hi, Ma! Ma, pwede ko mula ka karong Saturday. Debo manggod ni Baluday. Ha? Baluday kinsa man na? Wa ko kailana. Ay, kanang bago na kong classmate ma karon nga sem. Nasuod manggod mi. Mag-dinner raman sad mi, mga onra dayon. Ay, dinner? Nano day, way magkaon diri sa ato? Ay, Ma, kanang mag-sleepover na lang sa day mi after sa party. Sa ilara masang balay. Aguroy, sleepover. Mag-sleepover mo inday. Unya ni kahuman na kay party man. Magpalit og ka ng mga drinks ninyo, mga hubog mo, di ba? Mga hubog, mga luya, storya. Ha? Ako rin hikap si mong flower kay kung kamo magsugod na ganang hikap-hikap, wa na gilo kay nas pamati, day, gilo kas pamati. Mga tintal mong tanan diha magsugod. Hatag kwarta ang laki. Atiman apil ang laki dili Za. ang bula day. Nya mo tubag Bula ka, mo sis. atiman. Uyo ka dali. Dili. Malaya. Mari ka ra? Yes, Ma. Unya asa man tong Tupperware nga akong gipadani mo? Patay. Bigli ng Tupperware sa locker. Mahal ra ba kay to ha? Pangitaag ito ha, pangitaay ko kung juko palagutan Malaya. Nya unsa man? Tubag. Aw, Ma, kay... Katubag-tubag. Hanakat ka na katubag-tubag ha. Oh my God. Mo, Mauna jud ni. Abutang kami kani adto, ha? Kami kani adto ang among bawnanan. Dahon sa saging, ipilo-pilo ka intaw na nang kamo pinaangayan na kay mustanan. Palitan kang mahalon nga Tupperware. Wa kay baon kung dili dumabali. Ingon bitaw ko seized. Iuli gid ang Tupperware seized. Kay kaunon dyan ka sa imong mama seized. Ma, mulakaw daig ko. Asa man mo? Ato kas balay sa akong classmate. Kinsa man imong kuyog? Si Baluday. Kinsa man nas baluday? Lalaki na. Ma, dili. Uy, babay na. Unsa may apelyido ana? Taga-asa man na sila. Unsa man mo orasa mo uli? Unsa may kadungan mo? Doon na sila diri sa tuwa? Ikay NBA seized. Oh, natural. Bigyan mo kasabot ni mama. Ha? Kay gatuo man mo nga magsigirag yaw-yaw, sabaan. Di ba? Bigyan mo kasabot. Kamong mga bata noon. Pero kung makarealize ra mo day nga sakto man day si mama, uy. Sakto akong mama. Maghandom ra unya mo. Ha? Kung ako'y mamatay, huwat lang kamoy mahimong inahan. Makasabot mo sa akong gibati. Titania pa more! Sus! Kanigid atong mama, no! Walang kupas ang pagmamahal ug dili gitaluman kay syempre. Mama baya. We are so lucky to have them. That's why we should celebrate them. Happy Mother's Day to all the mothers out there! You may be different in kind, but all moms have hearts full of love, diba? To my mama Sarah, I love you so much. Happy Mother's Day.
Go. Ay, giginay kay mawa. Shh. Ready? And Sorry.